buntag sa tanang mga tigpaminaw dinhi sa inyong istasyon ng Joy FM. Usang maayong buntag. Kumusta kamo karong adlong Lunes? Betsa 18 ng buwan sa Enero, tuig 2021. Kini si John Andrew Tabukok, mag-uban kita hangtod alas 6 karong buntag sa paghatag ganinyo nining mga nagunang mga balita, mga kasikas ngani sa atong sosyudad dinhi sa atong lokalidad. Usa ka maayong buntag sa tanan nato mga suking tigpaminaw, Loco probinsya sa North sa Cotabato nga maabot sa atong pagsibya ning takna. Usa ka maayong buntag sa daran ha sa mga sayong naningkamot garon hilabi na sa atong mga kaigsoonan garon mga tricycle driver, mga tendero-sendera sa mga mamumuo nga sayong mibugtaw sa kabuntagon. Alang sa laing pagpaningkamot to sab, alang sa ilang pamilya. Maayong buntag ganin yung taran og amping ha. Sa kanunay aron usab nga mapanigurong adunay mamaayong resulta ang atong paningkamot karong adlaw. Luyo pa man sa kalisod. Mga pagsuway ba? Pagsuway ha. Maayong buntag ganin yung taran at ganin yung mga detalye ining atong mga balita karong buntag. Headline. Sa atong lokal nga balita, laborer sikop sa bypass operation sa PDEA o PNP dinhi sa Kidapawan City. Samtang 28 million pesos igahing pondo sa Kidapawan City government pampalit sa COVID-19 o pag-postpone sa financial distribution sa DA alang sa mga hog raisers nga apektado sa ASF subling gipahinumdum. Samtang sa atong balitang probinsya, pito ka sundalo patay sa paghagsa sa usa ka Philippine Air Force helicopter dito sa probinsya Bukidnon. Samtang gatusan ka mga residente apektado sa pagbaha dito sa South Cotabato. Samtang ang Butuan City ha, nagagahin na kuno og 61 million pesos alang sa COVID-19 na vaccine. Samtang high value drug suspect na sikop nga adunay 1.1 million peso nga shabu dito sa Zamboanga City. Og mga opisyal sa Army dito sa Lanao del Norte, gipanganti nga hatagag hustisya ang pagkamatay sa ilang tulo kasi sa... Samtang sa atong balitang nasyonal, posibleng tambal kuno versus COVID-19 ipailaom na sa clinical trial sa DOST. Samtang Philippine COVID-19 cases nisangko na sa 500,000. Samtang China kuno andam nga mag-donate sa 500,000 ka doses sa COVID-19 vaccine alang sa nasod Pilipinas. Samtang pagpapa sa tanang NPA guerrilla front sa karong 2021 gimando karon sa AFP. Headline. Oras sa Pilipinas, alin 5:09 na Philippine Standard Time. Samtang sa atong balitang international ha, heavily armed men arestado kuno dito sa Washington nganha sa ilang seguridad nga gipahugot atol sa umaabot nga oath-taking sa ilang bagong presidente. Samtang usa ka base militar dito sa nasod Nigeria nakubkob sa ISIS. 56 katawo patay sa naitabong linog dito sa Indonesia. Samtang mga nagpaayo sa COVID-19 ug naayo na padayon kuno gihapong nakasinati sa mga sintomas sa COVID-19. Alas sa 5:09 ang atong oras at tanghin ninyo ha ang mga detalye ining atong mga balita ingon man uban pang mga balitang atong idungag unya sa atong pagpadayon din hilamang sa inyong turumanon. Mubalik kita human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga higala, kini ang gusto nako ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ra gud. Makaayo pod ni sa mga bukol-bukol mga higala. Bilongga Gold timan ininyo. Bilongga Gold mapalit na sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Ganahan mga pi sa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga-Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko Kofiyaki 7-in-1. Sukat pag sugod na ako ginawa na, lindot na akong paminaw. Taas na akong resistensya. Bati na ako sa lawas, nawala na.
Yan ang Kopiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:11 na, Philippine Standard Time. Sa detalye sa itong mga balitang international karong buntag, unang tudling sa itong mga balita, arestado ang usaka heavily armed man sa usaka security checkpoint dito dool sa US Capitol. Di nisulay kinipagamit og usaka phony credential o usaka peking dokumento aron maka-access sa usaka restricted area. Di ipahigayon ang inauguration ni President-elect Joe Biden nga gitakda karong simanaha. Headline. Gila ang naaresto nga armado nga lalaki nga mao si Wesley Allen Beeler nga taga Virginia nga nagtuyo sa usa ka checkpoint ug nagpresenta sa peking inauguration credentials subay sa usa ka dokumento nga gisang-at na ngadto sa Washington DC Supreme Court. Diyang gi-inspeksyon sa mga otoridad ang iyang sakinan. O gingon man nga sa listahan sa mga authorized access list, napansin sa mga opisyal sa kabulisan nga adunay bagang bagahe nga sa iyang sakinan sa likod nga bahin. Inundan nga dahil usap gini nga gipaablihan. Subay sa gihimong tactical integration nga sa maong suspechado, aduna kini Glock handgun nga unod sa iyang sakinan o sa gihimo paghihapon nga inspeksyon. Nakita usab ngadto ang 500 ka mga bala nga nasa maong armas o gingon man na mga magazine. Giaresto sa Beeler o gagiya sang-ata na sa patong-patong nga kaso sama sa possession of an unregistered firearm o unlawful possession of ammunition. Anaa sa high alert ang tibuok Washington kabahin gihapon sa gitakdang inauguration ni Biden. Una niini nagabahad ang security officials sa mga armed pro-Trump extremists nga posible kunong magbitbit og explosive o magbuhat og dakong matang sa kagubot dito sa state capital. Nasayran nga na sa 20,000 ka mga National Guard troops ang gideploy dito sa inauguration ni Biden. Uban na usab niini ang pagpakalat dito sa Washington nga na sa mga nagunang mga security personnel o gingon man mga concrete barriers dito sa sentrong bahin sa maong estado. Laki pa sa mga gideklara nga off-limit sa karong umaabot nga inaugurasyon ni Biden ang National Mall. Isip pa pagtamod usaba sa hangyo sa Secret Service nga nagkanayong gikinahanglang protektahan ang presidente. Ang maong National Mall ha, uno ni sa kanunay kung adunay inauguration nga ginpatigayon sa usa ka presidente dito sa Washington. Headline. Sa laing bahin sa atong mga balita karong buntag, nakubkob karon sa mga gidudahang sakop sa ISIS ang usa ka military base dito sa northeast Nigeria subay sa taho. Napugos nga milalin dito sa nasampit nga lugar ang mga residente uban ang mga sundalo uban nga giyasulong sa usa ka armadong grupo ang ilang kampo dito sa Borno State. Wa matod pa makaporma ang mga militar diha nga may kalita gutho ang mga rebelde dala ang machine gun diha nga gisulod niini ang ilang kampo. Dayon usab nga giako sa state o sa Islamic State kung ISIS ang naasoy nga pagpangatake. Samtang nga sa laing bahay na, nisangko na sa 56 ang ihap sa mga namatay sa pagpagan sa usaka magnitude 6.2 nga linog dito sa West Sulawesi sa probinsya sa Indonesia. Matod sa taho ha, gikan sa Disaster Mitigation Agency sa Indonesia, mukabat sa 820 katawo ang nanahimong sa maron. Uman usab nga anaa sa 15,000 ka mga residente ang napugo sa paglalin gikan sa ilang puloy-anan. Samtang gikan ayon sa Meteorological, Climatology and Geophysical Agency sa Indonesia nga adunay posibilidad na makasinati usaba sa subling pagtayog ang nasampit ang probinsya o maghatod pa kini o mga tsunami. Usa ang Indonesia sa mga nasud nga na ibabaw sa ginatawag nga Pacific Ring of Fire
diin regular na nga makasinati og mga pagtayog sama sa nasod Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:16 ang atong oras, ulahing tudling sa atong balitang international. Padayon kuno karon nga nakasinati sa mga sintomas sa COVID-19 ang daghang mga individual nga na-ospital dito sa nasod China. Kini human ang unom kabuwan human sila nga nagpositibo o naayo sa maong balatian. Sa gihimong pagtuon ana sa 1,700 ka pasyente dito sa Wuhan City, ang original nga epicenter sa maong pandemic. Ana matud pa sa 76% sa mga na-infect sa COVID-19 ang padayon gihapong nakasinati sa mga sintomas pipila ka buwan human sila nangaayo. 63% usab ang padayon pang nakasinati sa fatigue. 26% usab ang ginaingong ana pa nagkalisod pa pagtulog. Og samtang nigula usab sa usa ka pagtuon nga aduna gihapoy nakasinati sa severe nga sintomas sa COVID-19. Sama na lamang usab sa pagkaguba sa ilang mga baga. Subay usab sa ilang mga x-ray sa unom kabuwan human sila nangaayo sa maong balatian. Kabahin niini. Gikan na yon sa mga eksperto. Nga adunay importansya ang post-discharge care nga nasa mga pasyente sa COVID-19. Bisan pa man nga naka-recover na kini sa nasampit nga balatian. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:18 ang atong oras, maong amping-amping kita ha, perting lisura gyud intawon day mapagan ining COVID-19. Padayon gihapon nga adunay epekto kana nganha sa atong lawas bisan nga wa nay mga sintomas o bisan o pipila ka buwan human kita mapagan ining maong balatian. Tinig ng Bayan. Alas 5:18 ang atong oras, sa atong pagbalik at ang ininyong balitang nasyonal. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ay na besh, ano malipayon mang kapirmi? Usa imong sekreto. Naabaday sekreto nga isulti besh. Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukay ra coffee mini mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisan kanunay may busy sa trabaho ni mister, doon na pa'y igong resistensya, alang ka na among duha. Ug ang makapalamig pa besh, kay baskog ay si mister. Halak ka, uy! Kalambi ba da ay anak, besh? Na, diris ako! Asa ka, besh? Magpalit po kong Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini, mister, nako! Ang Okira 5-in-1 Coffee, mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:20 na, Philippine Standard Time. O sa kamayong buntag ha, sa tanan nato mga suking tigpaminaw karon. Gikan sa lain-laing dapit ng probinsya sa North sa Cotabato. Atong siren karon ang nag-unang presyo sa mga palaliton karon din sa may mega market ng Dakbayan. Anana sa linya ang atong kauban. Ang atong kauban, gikan din sa may Kinabawan City Public Market. Anana sa linya si Tinig Siete, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan.
Sa karon atong sayron ang presyo sa karne dinhi sa Kinabangan City Public Market. Ang karne sa baka ihang tenderloin nasa 250 pesos per kilo, ang abaga nasa 220 pesos per kilo, ang perna nasa 220 pesos ang kilo, ang sirloin nasa 220 pesos ang kilo, ang bungo nasa 200 pesos ang kilo, ang ribs or bukog nasa 170 pesos per kilo, ang ikog og dila nasa 170 pesos ang kilo, ang bulalo nasa 170 pesos ang kilo, ang pitso nasa 170 pesos ang kilo, ang tiil nasa 100, ang maskara nasa 100 pesos, ang panit nasa 100 pesos ang kilo, ang papait nasa 150 pesos ang kilo. O para na po sa manok, ang buo nasa 160 pesos, ang ulo nasa 65 pesos ang kilo, ang tiil nasa 100 pesos ang kilo. O ang native nasa 275 ang buo. Ang pork, ang ihang unod with bukog nasa 200 pesos ang kilo, ang unod boneless nasa 200 pesos ang kilo, ang ribs maskara nasa 160 pesos ang kilo, ang tiil nasa 180 pesos ang kilo, ang sari nasa 100 pesos ang kilo, ang impelya nasa 80 pesos ang kilo, ang bungo nasa 60 pesos ang kilo, ang tinae nasa 60 pesos ang kilo. Sa mga naiplano mo palit o karne karon, mao kato ang atong presyo sa karne dinhi sa Kinabangan City Public Market. Para sa market report, ako po yung tinig siya, Tay Grace Labagnaw Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat kaubang Grace Labagnaw Castellano gikan sa may mega market ning Dakbayan sa Kinabangan. Ara sa Pilipinas, alas 5.23 na sa buntag. O sa kamayang buntag di ay kay Jebet Long Mabandos. Ikan din ha sa may Saudi Arabia. Pakilike di ha sa Joy FM. Nga na sa atong Facebook. Alas sa 5.23 na Philippine Standard Time. Dugang sa tunling sa atong mga balita karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Gitak na nga sugda na karong tuig ang Phase 2 Clinical Trial sa alang sa tambal nga gidevelop sa Department of Science and Technology kung DOST batok sa sakit nga dengue. Matod kang Dr. Jaime Montoya, ang Executive Director sa DOST Philippine Council for Health Research and Development. Malampuson ang pagtapos sa Phase 1 trials na itong 2020. Gihimo ang pagtuon, ilawom sa partnership sa ahensya nga nasa kumpanyang Pharmaletics. Kung asa unom ka mga pasyente sa dengue, ang gisulayan na pagpainom sa maong formulation. Kung formulation gini sa gipanghalo ng mga kombinasyon sa tulo ka mga tambala ng mga tanum. Gawa sa medical or minimal side effects sama sa sakit sa ulo, pagsuka o pagkahilo, walay laing major effects nga na-identify human nga makainom sa maong formulations. Gitan siya nga naasa sa isentos ka mga volunteers ang ginalauma nga ilang kob ilaom sa ikaduhang yugto sa clinical trials karong tuig. Muabot ang matubas na napulo kabuan ang maong pagtuon nga gitakda nga paghimoon dito sa probinsyas Cavite. Ilaom sa Phase 2 trial sa pag-asayro na dinhi kung unsa kaluwas o epektibo ang maong tambal batok sa dengue. Matong ang DOST Secretary Fortunato de la Peña, mukabat sa 79,218 ang total dengue cases sa gikan Enero hangtod Nobyembre sa tuig 2020. Gikan usaba sa maong numero, anaa sa 306 ang namatay. Masa ubos matod ba kini sa 81% kumpara sa total cases na itong 2019? Lakip ang maong pagtuon sa tambal alang sa dengue nganha sa programa ilawom sa DOST-PCRD ilawom sa addressing and responding to COVID-19 through health research con Archer program. Tumong nini mga mahatagan og pondo ang mga nagatuon nga na sa mga tambal alang sa pagsugpo usaba sa coronavirus o guban pang mga sakit nga nagunang napatig din sa nasud Pilipinas. Pipila sa mga research and development areas nga ginasuportahan sa Archer program mao ang vaccine clinical trials, repurposing of existing drugs, supplements and other formulations, COVID-19 behavior studies, diagnostic and kit validation studies, AI, ICT-driven models and prediction studies, PPE research and development. Sa kasamtangan na nasa 48 ka mga proyekto ang ginasuportahan sa Archer program.
Igan sa mong numero 8 niini ang natapos na o 28 ang kasamtangang nagaligid pa nga na sa ilang pagtuki. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:26 ang atong oras Philippine Standard Time. COVID update kita nga na sa atong nasyonal nga kahimtang. Ana-ana sa 500,000 ang kinatibuk ang ihap sa coronavirus sa nasod Pilipinas subay sa pinakabag-ong datos gikan sa Department of Health kung DOH. Kagahapon higala ha, adlong Domingo, January 17, ni Palugwa og taho ang maungayon siya nga nasa 1,895 ang ihap sa mga bag-ong napagan sa maong balatian. Hinungdan nga ni Sutoy nasa 500,577 ang total cases sa nasod Pilipinas. Ang Davao City ang nangunas listahan sa mga dapit nga adunay pinakataas nga ihap sa bag-ong cases sa COVID-19 nga naa sa 107. Misunod nini ang Quezon City nga 106, Isabela 65, Pampanga 63 ug Bulacan 62. Anaw sab sa 24,691 ang mga active cases ug padayon pa nga nagapaayo. Anaw sab sa 84.66% ang mild cases ug 6.6% ang asymptomatic nga pasyente. Anaw sab sa 3% lamang ang severe, 5.3% ang critical ug 0.47% ang moderate cases. Samtang nadugangan usab ang ihap sa mga naayo sa COVID-19 human ang time-based tagging kon offline recovery. Anaana sa 465,991 ang total recoveries. Diin nadugang niini ang 5,868 samtang 11 usab ang nadugang sa mga namatay karong o kagahapong adlaw. Hinungdan nga anaana sa 9,895 ang kinatibuk ang ihap niini. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Aras alas 5:28 Philippine Standard Time. Sa laing bahin, ugdugang tudling sa atong balitang nasyonal, ha, gianonsyo karon sa Department of Foreign Affairs kung DFA nga plano sa China nga mag-donate og 500,000 doses sa coronavirus disease 2019 vaccines alang sa nasod Pilipinas. Matod sa DFA, gikan na yun ni Chinese State Councilor og Foreign Minister Wang Yi, nga nakang Foreign Affairs Secretary Teodoro Loxin Jr. nga ang maong plano nga nasa iyang duha ka adlaw nga official visit dinhi sa nasod sa Pilipinas. Wow, sa bagi ka na yon sa nasampit nga Chinese official kung kanosa o sa unsa nga kumpanya magikan ang maong mga bakuna o kanosa kini moabot dinhi sa nasod sa Pilipinas. Ana sa kapin 79% ang COVID-19 vaccine nga hinimo sa Chinese pharmaceutical firm nga Sinopharm samtang ang bakunang ginamausab sa Sinovac Biotech ana sa 60% efficacy. Nga gisulayan ang mga trials dito sa nasod Brazil o Turkey. Baguhay lamang gikan ayon ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga nihanyag ang Sinovac o iyang gikan ayon nga ang Sinovac mao ang best price nga naa usab sa mga bakuna karon nga anaa sa merkado. Samtang nahitabo usab ang nahitabong pulong ni Loxin og Wang, gisaksihan na usab niini ang usa ka bilateral deal konpirmahan sa Economic and Technical Cooperation sa ni Finansa Undersecretary Mark Hoven o China International Development Cooperation Agency kon SIDCA nga mao si Vice Chair Deng Boqing. Ilaom sa grant agreement anaa sa 3.72 billion pesos ang gilaang pondo sa livelihood projects, infrastructure facilities o uban pang mga proyekto gikan China paingon dinhi sa nasod Pilipinas. Alas sa 5:30 na Philippine Standard Time. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ulahing tudling sa atong balita karong buntag alang sa atong balitang nasyonal. Gimando karon ha ni AFP Chief General Gilbert Gapay ang pagbungkag sa tanang nabilin kuno ng mga guerrilla front sa New People's Army kon NPA hangtod sa katapusang bahin sa 2021. Matod kang Gapay ni huyang na kuno ang kadaghanang mga unit sa rebelding New People's Army. Gitugtan usab niya ang mga commanders nga magtakda sa ilang priority targets sa uban ang ilang trabaho nga paspasan ang pag-clear sa mga mapunding focus areas.
Dugang pa sa maong general, nasa 54 matod ba ka guerrilla front sa ugsyam nini ang regional armed groups ang anaakaron nga hapit na mahugno. Samdang sa laing nga bahin na kasinati usaba matod ba sa kapakyasan. Ang Abu Sayyaf ang anha sa pag-atbang nganhi sa militar sa Pilipinas human kuno nga malagasan. Umahapatyan usaba sila o mga sakop sa nahitabong panag-inkwentro sa milabay nga 2020. Nung ani usaba matod ba ang nasinati sa bangsa More Islamic Freedom Fighters sa tanang mga lugar diin na sila nag-operate. Diin na anaa sa 278 ka-fighters nini ang namatay ni atong 2019. Samtang nawala usaba sa ilang hanay ang 252 ni atong 2020. Samtang sa laing bahin gi mando usaba ni Gapay nga nasa AFP units nga mas paligunon pa og mas hatagan sa pag-igmat ang focus military operation. Dungan na sa pagpahigayon sa mga programa nga mga pukan og makapugong nga nasa violent extremism. Alas 5.32 ang atong oras, Philippine Standard Time. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.32, oy, balita una kita og impormasyon na kabahin sa atong panglawas. Nasa linya si Tinig 2, Lulu Ilusfa. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Higala, nasulayan na banimo ang Yakil Element Oil. Hala, kung wala pa, sulay na. Hilabi na kung kanunay nagasakit ang imong likod tungod sa kadaghang trabaho. Kay ang Yaki Liniment Oil makawagtang sa panuhot, mga higala. Ang mga epektibong mga sagol nga herbal plants sumay muwagtang sa sakit nga ato ang ginabati. Karong panahona, dili kalikayan tungod sa pagbag-o-bag-o sa panahon. Dali mataptan og balatian ang tao. Ngano, tungod sa hugaw nga palibot, dili limpyo nga tubig ang ginainom, daghang bakterya o fungos ang mamahimutan. Himong hinungdan sa skin problem usab. Ang fungal infection o sa mga problema sa panit, hilabi na sa mga bata o mga hamtong. Maghimo kini og nuka o katol-katol sa panit o kung masubrahan og kutkot, nako, mao nang mamahimong dagko kaayong samad. Ang ubang panit magmala, dry. Ang uban murag himbis sa isda. O ang uban magbutoy-butoy. Unsay maayong buhaton. Aron masolusyonan kini. Ala, sige. O, inani. Hinlui o limpyuhi o tarong. Unya, pamalhon pinaagi sa pagtrapo sa limpyo nga panapton. Unya, haplasan sa Yaki Liniment Oil. Mauka na ang tama nga buhaton. Kaya nga no, ang Yaki Liniment Oil dunay taas nga antifungal properties, patyonia ang mga fungos o bakterya. Maong dali kini mamaayo. Kinahanglan usab nga kung dunay katol-katol sa lawas, likayan ang mga pagkaon nga makapasamot. Hilabi na ang pagkaon sama sa ginamos, bulad, itlog, talong ug uban pa. Naanapod na. Kulang na lang maingon ay naginhawa. Bito mga higala, inana gyud kung gusto nato og dili ta magsakit, magsunod gyud ta og maayo kung unsaon nga maging healthy kita. Gikinahanglan usab nga pakusgon ang ato ang immune system pinaagi sa healthy diet. Mao lagi ba? Regular exercise, inom og eksaktong kadaghanon sa tubig, og Yaki Herbal Capsule isip food supplement tungod kay ang Yaki Herbal Capsule kumpleto sa nutrients nga gikinahanglan sa maayong panglawas. Inana mang higala ang atong lawas, mura rang gihapog sakyanan ba? Makina sa sakyanan. Oo, pagka nagkadugay na, kailangan na gyud og maintenance. Mao ni ang atong istoryahan karon, maintenance. Klaruhon nato mga higala nga kung problema sa panit, Yaki Liniment Oil ang EHA Plus. Sa pagpakusog sa immune system o resistensya, Yaki Herbal Capsule ang tumaron. O gusto pagyod nimo ang ato ang kopi Yaki 7-in-1. Tungod nini mga higala, amo ka mo ginaawhag nga magpadala gayod, palihog sa inyohang mga mensahe, mga pangutana ba o kasinatian, kay basin makatabang man kini sa inyo ha, ilabi na sa mga uban natong mga kahigalaan nga nagpaminaw karon nga wala pagayod na nakumbinsi nga masulayan ang ato ang mga produkto. Mao kani ang number 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan.
Oras sa Pilipinas, alas 5.35 na. Dagang salamat, Tinig Dos Lulu Ilusfa. Mubalik kita, human lamang ini ha. Pibilas sa itong mga pahinublom sa itong pagbalik. Balitang probinsyal. Mga balita gikan sa atong sigbit ng mga probinsya rehiyon dinhi sa Islas Mindanao. Ipamatundaan ni Ading Matayab, Municipal Agricultural Officer sa Karagat, Davao Oriental, kung unsa ka epektibo ang Bilongga Gold Herbal Capsule. Humanawagtang ang kasakit sa dughan nga iyang gibati. Nadapa manggod ko sa semento gyud nga full gyud ang akong pagkadapa. Ni dapat man ang akong dughan kapin sakita abigani na ko nga na-dislocate na ang akong mga buko. Ang akong nahuna-unaan right away nga muinom ko og Bilongga. Kay maraghi mo namang guna ko ang Bilongga as my pain reliever. Usahay ka ng masakit. Ang tud, kabalo ka ng tigulang na ang Bilongga ang akong ginainom. After 1 week, nawala. Mau ka na ang Bilongga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.38 alang sa atong balitang probinsyal ning takna. Unang tudling sa atong balita karong buntaga. Alang sa atong balitang probinsyal, atong siren karon mga katikaran gikan sa may Davao Oriental. Atong dawaton ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12, Jilin Seban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Kaandrugi kumpirma karon sa City Veterinary Services Office na nakasulod na sa siyudad sa Mati, Davao Oriental ang sakit na African Swine Fever kuning SF. Sumala ni Mati City Veterinary Services Office Head Marites Linsag Irispe na dunay namatay duha ka anay ug upat ka growers sa tulo ka barangay sa siyudad. Sigun pa ni Irispe, adunay baboy na misulod sa siyudad nga ginatuuhang maoy nagdala sa maong sakit sa lugar. Gikuhaan dayon kini example sa City Veterinary Office aron matest og nakumpirmang dunay ASF ang mga baboy. Nagpatigayon dayon usab ang City Vet og orientation sa mga pig farmers kabahin sa Department of Agriculture Administrative Order number 22 Series of 2020 kung diin ginaobligar na patayo ng mga baboy sulod sa ground zero o kung sulod sa 500 meter radius dinatala ang kumpirmadong kaso sa ASF. Suma total, 132 kababoy ang ginapamatay sa otoridad sa tulo ka apektadong lugar samtang makadawat og ayuda gikan sa Department of Agriculture ang mga pig farmers nga naapektuhan sa population sa ginapatigayon sa City Veterinary Office. Makadawat ang apektado og 5,000 pesos kada usa ka anay og 3,000 pesos ang madawat sa kada gamay nga baboy. Doon na usab ayuda nga ihatag ang lokal nga panggamhanan apan wala pa kini pinal nga desisyon kung pila ang ihatag nga ayuda. Gisiguro ni Irispe na luwas gihapon ang ASF sa ASF ang mga karning ginatampo karon sa merkado tungod doon na kini health declaration gikan sa opisina sa City Veterinary. Ang ASF, usa ka mangkatakod di makamatay nga sakit sa mga pinuing baboy nga anaa karon sa Mati, Davao Oriental. Sa laing balita, mikabat na sa 720 ang kinatibukang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Davao de Oro o manadugang ang unong ka mga bagong kaso gikan ng 5 sa munisipyo sa Nabunduran o usa sa munisipyo sa Laak. Sa 720 ang kaso sa COVID-19, 603 ang nakarecover o 18 ang natalang namatay sa maong sakit.
Sa Davao de Oro gihapon, giila isip ikaupat nga pinakadato nga probinsya sa Pilipinas ug sa Mindanao. Ang probinsya sa Davao de Oro nga adunay total asset nga 20 billion pesos. Base sa 2019 Annual Financial Report sa Commission Audit, misakang asset sa Davao de Oro kung itandi kini sa malabing tuig nga anaa sa 19.615 billion pesos. Sa biggest bayan ng probinsya sa Davao de Oro, mibaba sa ikaupat na pwesto, isip pinakadatong ang provincial local government unit sa Pilipinas, human anaa kini sa ikaduhang pwesto sa milabing duha ka tuig. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:41 ah. Sa mga naghigda-higda pa karon nagapaminaw ah, tindog na araw na nga makasugod kita sa atong paghikutar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat Tinig 12, Jeline 7 gikan sa munisipyo sa Caraga sa Davao Oriental. Dugang sa atong mga balitang provincial karong buntag. Oy, higala ha, usa ka masulubong balita kini. Tungod nga 7 kasundalo ang namatay sa Philippine Air Force o sa Philippine Army. Human nga nahagsa ang ilang gisakyang UH-1H helicopter ni adtong adlaw nga Sabado hapon niha nahitabo dito sa barangay Bulonay sa Impasugong Buginon. Lagip sa mga namatay, mao ang piloto nga si Lieutenant Colonel Arnie Arroyo, co-pilot nini nga si Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay. Mga crew nga sila Airman First Class Stephen Agarrado o Sergeant Melvin Bersabe. Namatay usaba si Army Sergeant Julius Salvado o duha ka mga miyembro sa CAFGU nga pasahero usaba sa nahagsa nga helicopter. Magpahigayon unta sa resupply ang nasampit nga grupo nito sa 8th Infantry Battalion Philippine Army dihang nahitabo ang maong insidente. Matog ang Major Rodolfo Cordero Jr. di pumaba sa 4th Infantry Division. Engine trouble ang hinungdan sa paghagsa sa maong helicopter. Isulayan pa, matod pa sa piloto ang mag-crash landing. Apanwa na kininanahimong nagmalampuson. Dahil usab nga na-recover ang pateng lawas sa napatay ng mga sundalo. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:43 ang atong oras. Sinoon, pipilan na po kadikada sigurong panuigo ng atong mga helicopter no, sa Philippine Army o Philippine Air Force nga ginagamit ning kasamtangan. Alas 5:43, oy, ana-ana sa linya day ang atong kaubang gikan sa may Pipalma area. Magisayod kita, unsay mga panghitabo sa nasampit nga area din sa probinsya sa North Cotabato. Ana sa linya, si Tinig 11, June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Yes, maraming salamat at magandang umaga. Isang pamamaril ang naganap na naman dito sa bayan ng Mibsayap, ganap na alas 7:30 kagabi, particularmente sa Purok San Francisco, Poblasyon 1 dito sa bayan ng Mibsayap. Sa ulat ng mga kapulisan, lumalabas na itong biktima na nakilalang si Fernando Jamila Lucido alias Pyrene, 28 taong gulang, walang asawa, isang motor shop technician, isang bike shop, I mean in particular, ang nagtatrabaho sa isang tindahan ng bisikleta at residente din ng nasabing lugar, ang sinasabing nakaupo lamang sa labas na bahagi ng tricicada. Nang bigla di umano itong pinagbabaril ng hindi pa nakilalang suspect at ito agamit ang kalibre 45 ng pistola. Ayon sa mga saksi, nakarinig sila ng apat na mga putok. Ngunit dalawa lamang ang tumama rito sa bahaging hita. Mabuti na lamang at sa bahaging hita ng biktima. Sa pagsagawa ng pagsiyasat ng ating mga otoridad ay matapos maidala sa isang pribadong ospital itong biktima ay nalaman na kakilala mismo ng biktima ang bumaril sa kanya at ito ay dahil hindi pa maibanggit sa ere, dahil hindi pa sumusuko ay ang motibo lamang ang kanilang pwedeng ilabas sa media, no? Napag-alaman na babae ang dahilan
kung bakit humantong sa pamamaril. Inagaw di umano nitong biktima ang girlfriend ng suspect. Kung kaya't hanggang sa ngayon ay nagninegotiate pa ang mga opisyales ng barangay at maging ang pulisya doon sa pamilya ng suspect na sumuko na upang harapin ang kaso na isasampalaban sa kanya sa pamamaril kagabi. Samantala, binisita ng Provincial Engineering Office ang mga nasirang bahagi ng kalsada at mga tulay sa mga barangay sa bayan ng Libungan, particularmente sa City of Piaro sa Barangay Muntay, kung saan ayon kay Kapitan Ray Aspasio ay kinakailangan na talagang ayusin ang mga tinatawag na railing at slope protection at pagdagdag ng box culvert sa sa bahagi ng kalsada. Ito ay dahil sa mayroon nang namatay noong nakaraang linggo matapos na maksidenteng natipalok ang kanyang paa at tuloy-tuloy na dumausdos sa bahagi ng tubig na malakas dulot ng ulan at nalunod. Kung kaya't hiniling ng barangay kapitan na si Ray Aspasio sa Provincial Engineering sa pamamagitan ni Engineer June Duyungan na kailangan matugunan ang mga pangangailangan ng kanilang barangay. Samantala doon naman sa Barangay Malingen ay lumagasa din ang malakas na tubig dahilan upang bumigay ang bahagi ng kalsada din sa nasabing lugar, kung kaya't hiniling din sa Provincial Engineer ni Kapitan Rick Villarta na kailangan ding maayos sa lalong madaling panahon dahil nakikita din umano lang medyo matagal-tagal pa ang panahon ng tag-ulan. Samantala, dahil lamang sa kalasingan ay namatay din dahil sa pagkalunod ang isang 67 anyos na isang magsasaka noong araw ng Sabado nang matagpo ang palutang-lutang sa isang irrigation canal sa bahagi ng barangay Villarica dito sa bayan ng Midsayap. Itong si Nicolas Perulin Besto na residente ng barangay Abaga, nakipiesta ang naturang matanda noong araw ng Biyernes sa katabing lugar na Sitio Macau sa barangay Villarica nang hindi na nakauwi kinagabihan at pinaghanap ng kanyang mga kamag-anak. Ngunit alauna imedya kinabukasan ng hapon, araw ng Sabado, ay dito na nga nakita ng mga habal-habal driver na mayroong palutang-lutang na ulo, kung kaya't tinawag ang atensyon ng pulisya at nalaman na ito na nga ang katawan ng biktima. Ayon sa anak nito na ating nakapanaya mismo, ay tanggap nila ang nangyari sa kanilang ama dahil na, sobrang lasinggero di umano ito at hindi na malaman kung saan ang kanyang direksyon pauwi kapag siya ay nasobrahan sa pagkalasing. Yan ang mga latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, Nagula. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang June Villasoto, gikan dito sa area sa Pipalma, dinhi sa Nur sa Cotabato. Samtang sa atong mga balitang probinsyal karong tagna, ha? Dugang sa atong balita, gikan dito sa Maylanao del Norte, nanganti karon ang Philippine Army dito sa nasampid ang probinsya nga ihatag ang hustisya nga sa pagkamatay sa tulo ni ining mga sakop human gibanhigan ni adtong milabayng semana dito sa Puona, Piagapo sa probinsya sa Lanao del Norte. Matod kang Lieutenant Colonel Domingo Dulay, Commander sa 4th Mechanized Infantry Battalion, ang pagkamatay sa ilang sakop na kapahugno usaba sa ilang pamatyaga o ingon man nga na sa ilang dungog. Ang mga namatay, gilangkuban nila Corporal Albert Saura, 31 anyos, Brian Binayo, 26 anyos, o first class Albert Soriano, 29 anyos. Nga anaamatod pa paingon sa ilang o dito sa Baloy nga munisipyo.
o munisipyo sa Baloy aron na nga maghatag sa ilang salen o gaingon man magpalit o mga pagkaon ini. O samtang nagatabok ang tulong anha sa Radapana River o nung kakilometro gikan sa ilang detachment sa barangay Tangklaw. Samtang nagatulak sa ilang motorsiklo kalit lamang gininga gipabuthan sa anha sa siyam ka mga armado. Patay usab ang usa ka 18 anyos nga civilian nga nadamay sa bagong insidente. Gikuha usab ang duha ka .45 caliber pistols sa duha ka mga sundalo. Ang nasampit nga mga sundalo ha, lakip sa mga combat o nagpahigayon sa combat operation dito sa Marawi City na doong 2017 nga maoy nag-abog sa Dawla Islamiyah nga misulay o gatindog sa usa ka kampo dito sa nasampit ang dapit. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:51, ulang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tiko pa sa mga kapulisan ang usa ka high value target ang drug suspect nga nakwaan sa balor 1.1 million peso nga suspected shabu. Sumakang pulis sa Regional Office 9 na Director Brigadier General Ronaldo Hirado Ilagan nga nagpatigayon na sa ilang bypass operation ang nasampit ang tropa o nasikop niini si Norhan Ismula sa usa ka bypass operation dito sa Barangay Arena Blanco. Nakuha gikan na sa maong suspect nga usa ka 32 anyos pa niya ang 97 grams nga suspected shabu nga anaa sa giban abadang 1.1 million pesos ang kantidad niini. Ni pailaw mo sa surveillance sa ang maong suspechado bago gihimo ang maong pag-aresto. Sa karon paglaparuho na sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang nasampit ang suspect nga nabalhog na nganha sa kapulisan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:52 ang atong oras sa atong pagbalik at tanginin niyo ang atong mga balitang probinsyal ha, nga atong balitang lokal, nga atong ihanya ganinyo mga balitang naguna dinhi sa atong dapit at tanginin niyo mga detalye ining atong mga balita. Laborer ha, sikop sa bypass operation dinhi sa Kidapawan City, samtang 28 million pesos igahing pondo kuno sa Kidapawan City Government alang pampalit sa COVID-19 na vaccine o pagpostpone sa financial distribution sa Department of Agriculture alang sa hog raisers nga apektado sa ISF subling gipahinumdom. Alas 5:53, balik kita human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Kofiyaki 7-in-1 ang ihang kape. Ay, nagakape ko Kofiyaki 7-in-1, sir. Taga Buntag yun na siya. Ang sapo niyong batiyon ka nang makakape ka. Bili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit atong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong una-una. Yan ang Kofiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Kofiyaki, yummy! Nak, naon sa man ang bata? Ganiha pa man ang magsigighila. Giguto mong good ni ma, wala mong good ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka. Pag tumar og oleferase, si. Dugay na ko magsigig-ingon ni mo ba? Kay kabalo ka ng oleferase, si. Daghan kaayo og benepisyo. Ilabi na kay usa na diha, kanang magpadaghan og gatas. Suway ra good anak, suway ra ka ng oleferase. Si. Salamat sa oleferase, si. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadaol nga butika o drugstore sa inyong lugar. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:54 na, Philippine Standard Time. Alang sa atong balitang lokal karong takna, makisayod una kita sa update sa COVID cases dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Ana sa linya ang atong kaubang si Tinig 4, Loy Rosario. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Kaandro, sumipa na sa 463 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Sok Sargon Region matapos nadagdag ang 23 bagong kaso kagabi. Sa datos sinilabas ng Regional COVID-19 Tracker, ang lalawigan ng Sultan Kudarat, particular ng Tacoronga City, ang nakapagtala ng mataas na kaso. Sumampa naman sa 3,544 ang total recoveries matapos nakapagtala ng 12 mga bagong gumaling sa pandemya na karamihan ay taga General Santos City. Patuloy naman ang panawagan ng kagawaran ng kalusugan sa mga pamamayan na laging sundin ang mga ipinatutupad ng mga health protocols lalo na ngayong new normal.
Samantala, ilang araw na ang nakapagtala ng zero COVID-19 case ang lalawigan ng Cotabato matapos naman ang sunod-sunod na naitalang mataas na kaso noong nakaraang mga araw. Ayon sa Cotabato Interagency Task Force on COVID-19, ito ay dahil sa maagap na aksyon at pinalakas na contact tracing. Mga dumalo sa social gathering ang nagpataas sa kaso ng COVID-19 dalan upang paalaala ng IATF sa mga mamamayan kung maaari iwasan muna ang mga dumalo sa mga ganitong mga kasiyahan habang nariyan pa ang virus. Sa kasalukuyan ng COVID-19 cases sa lalawigan ng Cotabato ay nasa 479, 89 dito ang aktibong kaso. Ikinabahala naman ngayon ng IATF ang mga sunod-sunod na mga social gathering dahil sa mga kapestahan nitong o kahapon at kamakalawa, lalo na sa bayan ng Mitsayap at bayan ng Matalam. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 4, Loy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. COVID-19 update. COVID-19 update. Daghang salamat, Tinig 4, Loy Rosario, sa maong taho. Samtang dugang sa itong balitang lokal karong buntaga. Napospon ang gitagdang release karong adlaw sa financial assistance sa tanang hog raisers nga naapektuhan sa African Swine Fever kon ASF gikan sa Department of Agriculture. Kini ang gikumpirma ni Provincial Veterinarian Dr. Rufino Soropia dungan ang subling pagpahibalo sa tanang benepisyaryo nga gilaumang makadawat sa maong hinabang. Suma kang Soropia, posibleng sunod buwan na mapatigayon ang cash distribution human nga dunay kalit nga conference ang katag-asan sa DA nga gitahasang mutunol sa maong hinabang subay sa datos. Abot sa 736 ka hog raisers ang mubenepisyo sa inabang gikan sa Arakan, makilala President Roas Magpet o Ginapawan City. Ang matag baboy nga na-depopulate na nagkandidat og 5,000 pesos. Sumakang Soropia, usa ka buwan na nga way na pating nga bagong kaso sa ASF sa bisan asang dapit sa probinsya. Ang ASF nagresulta sa kapin 16 million pesos nga damyos sa industriya sa baboy dinis probinsya sa North Cotabato. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:57 na Philippine Standard Time, dugang sa atong tudling sa balita karon. Mobalor sa 28 million pesos ang igahing pondo sa Ginapawan City Government pampalit sa COVID-19 vaccine. Kini ang gibudyag ni City Health Officer Dr. Jocelyn Incienso. Alang sa kapin 45 mil ka residente din Isdakbayan, tumunga maproteksyonan ang bagang ihap sa katawhan. O wala na'y ginabuhing makalasa gikan sa makatakod nga COVID-19, ingon man nga malikayan ang padayong pagsutoy sa COVID-19 cases. Panadugang kini matud pa sa bakunang madulhong gikan sa national o provincial government o prioridad nini ang tanang frontliners sa vulnerableng sektor o pamilyang walay ikasarang pampalit sa bakuna. Ang maong pondo na hilakip sa gipasar nga resolusyon sa City Disaster Risk Reduction Management Council kung CDRRMC nga karon gisalang na sa sangguriang panlungsod alang sa hingpit nga pag-aproba nini. Hinoo na wala pa mahisguti kung unsang vaccine manufacturer planong mukuha o bakuna ang city government. Nito nga Biyernes 13 kapasyente ang swerte nga naalin sa COVID-19 sa Ginapawan City nga mao'y pinakataas nga one-day recorded recovery. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:58 na Philippine Standard Time. Ulahing tudling sa itong balita. Balitang gikan na sa kapulisan, gilaparon na sa kasong paglapas sa illegal drugs ang laborer nga nasikop sa bypass operation sa Bedeya o PNP. Ang suspek ilang si Mars Anthony Bulaw Pinantaw alias sa Mars sa 25 anyos murupyo sa Purok 5 Barangay Sudapin, Ginapawan City. Nasikop ang suspek sa Corner Dato Ingkal o Baluyot Street Poblasyon ning Dakbayan. Nakuha gikan sa iyang posisyon. Ang usa ka sa siya unod ang gituhuang siyabunga anaana sa PNP Crime Laboratory o 500 pesos nga mark money. Samtang suspek gibalhog na sa PNP lockup cell. Alas 5:59 karong tagna. Perting ulwan na ganiha kadlawon. Atong sayron karon ang mamahimong dagan sa panahon gikan sa Pag-asa DOST sa Awang. Ana sa linya si Lizel Ulamis. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po at magandang umaga din po sa ating masingkid na taga-pakinig. Narito po ang kalagayan ng panahon sa loob po ng 24 oras. Tail end of frontal system ang patuloy na umiiral sa eastern section ng southern Luzon at northeast monsoon naman po sa ibang bahagi ng Luzon. Samantala, isang low pressure area na nakapaloob sa intertropical convergence zone or IPCZ
Ito po ay nakakaapekto sa Palawan at Mindanao. Ito ay nasa layong 100 kilometers southwest ng Cotabato City. Bagamat maliit ang tsansa na maging sangganap na bagyo, ito po ay nagdudulot pa rin ng mga pag-ulan. Generally po, ang Mindanao ay makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagpulog at pagkidlat dulot ng ITCZ at low pressure area. Mahina hanggang katamtamang hangin galing timog silangan patungong hilagang silangan na may banayad hanggang katamtamang pag-alon ng karagatan. Pinalalahanan po natin ang mga tao na nakatira na sa mababang lugar na mag-ingat at alerto sa posibleng pagbaha dulot po ng ITCZ or low pressure area. Ang temperatura ay nasa 23 hanggang 31 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 5:46 at sisikat ang mapubukas ang umaga sa ganap na alas 6:01. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Lizel Olamit. Maraming salamat at magandang araw po. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Impunto alas 6 na ang atong oras. Daghang salamat ha, sa atong mga kaubanan gikan sa DOST. Wala kita igong oras sa atong pagpanaguban sa unang hunat sa Tinig ng Bayan karong adlang Lunes. Musunod na si kaubang Loy Rosario. Ang atong partner sa Bicas Lawak, ang atong higalang si Bobong. Kineosab si John Andrew Tabugok, manamilit ka ninyo mga ingon. Ang nagpakabanang katawahan mo ay matawag dalungan sa malambuon nga katilingban. Daghang salamat, maing buntag ka na atong tanan. Tinig ng